Bibi. Sa kadugay-dugay nga panahon, nakauyab ra jud si Ate Alma. Grabe, sweet man kayo, labaw pa man sa mga batanon. Bibi. Hinay-hinay ra, Bibi, tanaw na damag nun ka. Bahalag madamag ko, Bibi, basta ikaw masalo. Ah, grabe ka, sweet, oh. Abi akong sa pelikula ra na ako ni makita. Ato na ta, Bibi. Tara, be. Kunya, Bibi, ako muna sa kusimuha. Ampi, Bibi, ha, makita ka pang taugma. Uy, problema na, Bibi, basta ikaw. Ya, atas ako. Sutiya sa akong guyab, boy. Hello, Mads. Naay naghatod kay Ate Alma lalaki. Ah, basig habal-habal driver na, Mads. Mas maayo, Mads, atong pangutanon. Sige, Mads, tanungin mo. Hoy, Ate Alma, tigunta nimo tong naghatod. Siyempre, akong laki. Hala, sure, Ate Alma, oy. Agoy, malandi ka pala. Mag-inom niya, baka sa karon. Makauyab pa day kate, abi na ko minupusal na ka. Basus ka daan, basus ka daan. Abi Ate Alma, oh, sa'yo makigisapot. Haya-haya, di mo tino, kay nakauyab naman ka. Siyempre, guwapa man. Da, ginuog ko, nag-inigat na po ng tiguang. Nah, tanawa ra. Gisugog po dahil siyang mga kauban nga marites. Kuya lang mo, kay di mo kauyab. Ante Alma, may asim ka pa? Ah, mga basus mo, mga basus mo. Ah, wala akong paki sa'yo. Uy, tama na Mads. Sa photo na ng tigulang ron. Ay, Ate Alma, tigulang daw ka, ingon ni Dad. Pag-inom na dan, daka ba ang laki? Oy, Ate Alma. Nabalitaan ako ba? Nanam day kay uyab karon. Siyempre, alam mo mga gwapa. Ah, grabe Ate Alma, oh, mubiga pa day. Siyempre, dili ko para sila ha. Dalagang kuwang. Hoy, pag-sure lang di Ate Alma. Grabe, sweet kayo mo si mong uyab, tiba. Alam mo dyan, sa may gugmaay. Sure ka nga, nagkahigugmaay mo. Alangan, kaluya sa kuyab. Sure ay, loyal ay. Awa na nabi, kasapot bang ka? Ay, nagusik sapot-sapot di ate. Kay malabuan pa na imong kasapot ron. Kung makita ni mo imong uyab. Nga naman. Charo, wajud ka kabantay si mong uyab. Turao. Bibi! Hello, Mads. Bakla man day ang laki. Tanawa. Imong baby, nanay laki. I love you, love.